kinabuhi para unya magamit kamo nga living testimony to tell others makadasig mo sa uban kay kamo nakaagi nagdaan kayo ng mga ganong klaseng mga pagsulay sa buhay. Eh gusto natin, paano kaya kung lahat na lang tayo puro hayahay? Nobody can tell, nobody can comfort those in need. Nobody can tell, naagyan ko na, ayaw kaguol, nakaagi ko diha, nag-agi kami nung walang, tuyog asin lang amo, kahon sa una. Paano kung wala ta nag-agi? How can we minister to those who had suffered before? The reason why, lahat na ginapaagi sa Ginoo, appeal si Pablo para mahimo tang example doon sa uban, mahimo tang maingon nato, makadasig ta sa uban tungod kay naagyan pud nato kini na mga kinabuhi sa una. So there is power to exemplify, and Paul was a good example ni anang mga butanga. At ito sa verse number next verse, notwithstanding ye have well done and ye did communicate with my affliction. Now ye Philippians know also that in the beginning of the gospel when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but ye only. For even in Thessalonica, ye sent once and again unto my necessity, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Pero muna, bisan asa siya mga ito, nang nag-adto siya sa Thessalonica, ang Philippians kanunay nagaon sa tagpo sa iyang pagkinahanglan. Ang panglima nga power na pwede nato mahugot sa atong Ginoo is power to satisfy. Power to satisfy. Now, bantayan ninyo ng pulong not I desire a gift. Although nagpasalamat siya, salamat sabi niya na kamo nga Philippians, in the beginning of the gospel, grabe ang inyo nung nag-adto ko sa Macedonia, pigisuportahan nyo ko. Pag-abot ko na naman, nag-open ko ng bagong church sa Thessalonica, kamo nagyapon ang nag-support. Dili kay ako nangayo sa inyo, kay nag-desire ako ng gift, tinuod na, kinanglan ko ng mga gift, pero ang desire ko, I desire fruit that may abound to your account. Unsang buti pa sa buti yan. Pag nagbigay tayo sa mga missionary, nag-support tayo sa buluhaton, hindi tungod kay nagpadala tag-gift, hindi tungod naghatag tag-gift sa kanila, kanadi ay is an investment, nagbutang ta, buma ka na sa atong paghago sa Ginoo, kay may bank account sa langit, ginatigong di ay na sa Diyos na to. Everything na ato invest din eh, ang tanang ihatag nato, ma-conference na siya, ma-sacrificial giving, ma-rental na, ma-support sa mission, ano man na klaseng offering ka na, we are laying up treasure in heaven, at ang bank account nato, doon nakalista lahat. That may abound to your account. And huwag maghuna-huna nga, dako man ko nahatag sa isya, gamay naman, gamayon ko tingali. Hinomdom eh, matag-usaka na to, may bank account sa langit, may heavenly account, o din doon niya ibase sa Ginoo ang reward kung papaano ka nag-invest sa iyang buluhaton. Are you with me? So do you understand now yung salitang may abound to your account? Buot ipasabot, matag-usaka na to, may naang kung sa literal pa, may naang bank account dito na kada hatag na to, naka-record niya ito. Pag atubang na to sa Ginoo, dito basihan sa Ginoo ang rewards unya sa account na to nga ato nahimok din eh sa yuta. Okay? Sunod. Verse number 19. 18 and 19, but I have all and abound, I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you. Ang nagdala si Epaphroditus, o sanya ni ka-worker, pinadala nila kay Epaphroditus ang ilang mga support. I do not know kung in terms of cash ba na or in kind, wala man na mention din eh, but that's not the issue. Ang importante nga gisustina nila si Pablo, nagsuporta sila. Unsa karon ang ingon ni Paul sa ilang suporta, the things which were sent from you, an odor of a sweet smell
a sacrifice acceptable, well pleasing to God. Anything ato ihatag sa ministry, gigamit man na sa police ministry, gasolina man na, unsa man na, sa atubang sa Dios, that's an odor of a sweet smell. Sa Old Testament, kaya nga, pag nag-offer sila ng tinatawag na mga karnero, igo-igo nga may tambok. Aron na yung pag-usok niya ng tambuka, makaabot na siya ginong sweet smell na, literal. Dinisato, di na takinahanglan, nga mupatay og tupa, fatted calf, para sudugon o ilitsun ba, and din ang smell makaabot sa ginong. Ang sweet smell, an odor of sweet smell, a sacrifice acceptable, will pleasing to God, is our support to the ministry. Whatever things we do or we put in the ministry will pleasing to God, acceptable na siyang sacrifice, and a sweet smell, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, will pleasing to God. Mura natong gipalipay ang Ginoo nga nakapanimaho siya, nakakuan siya ng humot na ito na pagpangalaga diha kaniya. Kay nasayod ang Dios nga tanan nga ginahimo nato puro sakripisyo. And therefore, ingon pa niya diha sa verse 19, "But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus." Power to supply. Amen? Power to supply. Na ang pag-supply sa Ginoo at tuuhan, nasulti sa Ginoo, si Pablo mismo nag-ingon, in spite sa inyong mga gipanghatag, in spite sa sakripisyo nga inyong gipadala kanako, tandaan ninyo, kini an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God, at hinumdumi, na walaan man mo, na hatag man ninyo ninyo sakripisyo, God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Tandaan na ito, pag naghatag ka sa buluhaton sa Ginoo, dili tapasagdan sa Ginoo, dili niya takalintan kanang ato nga mga gipagsakripisyo, balusan niya na unya ng mga rewards. Rewards literally minsan, dublihon niyang panalangin na ito. Sometimes, pag naghatag ka sakripisyo, laing pamamaagi ang i-divert sa Ginoo para ipadama ka na ito nga siya mag-supply sa atong mga pagkinahanglan. Probe na sa among mga kinabuhi, the more God ako, sa una ang akong support, nagsugod 15,000, nag-abot sa 50,000, nag-abot sa 100,000, nag-abot sa 150, nag-abot sa 200,000. The more nga nagadako, the more nga nagadako ang atong giving sa Ginoo, the more nga ato ginatry, ginaprove ang Ginoo, nga dili niya tapasagdan once inuna nato ang Dios sa atong pagpangalagad. Next one. Are we number one? Number six na ta? Number seven? Ang uban, nag-iingon six. Ang uban, five. Ang sana ba ta? Ika-seven na ta? Okay. O ba nag-ingon six? So, power to supply. And then, unsa pang ingon niya? Now, unto God and our Father be glory forever. Amen. Salute every saint in Christ Jesus. The brethren which are with me greet you. All the saints salute you. Chiefly, they that are of Caesar's household. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. The next and the last power is the power to glorify God. Power to glorify Him. Inumduman nato ang tuyog-tumong sa atong mga pagpangalagay. Unsa man ang mga pamamaagi, unsa man ang ato mahimo, unsa kadagko, kagagbay, unsa ang mga gipangagya nato, ang tanan must end to put Him above everything and to give Him all the glory for what He has done in our life. And to Him be glory in the church by Christ Jesus. Amen? Para sa iya ang tanang himaya, and the moment na makat-on kaniani at to i-apply sa atong kinabuhi, mahimaya ang Ginoo by the grace of God, makaingon na dili ta mapariyo sa uban,
nga mga nangawala, nangatumba, gianod sa apostasya, by the grace of God, we can stand fast in the Lord. Ito ko ang ato ulo as we close our service tonight. Love